pagkalayuan, mga dalan nga malisod, pagasubayon na apan sa unahan, yunatay puloy-an. Mauyhan sa ka, singka-singkung nga masulubon, nga makapuyugayon dito. Pagkataho, puloy-an ni Jesus giandam, alam sa tanan na nagtungan. Usaman la, kau na kita, samtang may hayag pa. Kay kung mangit-ngit, wala na'y magapanag. Mauyhan dun sa ka, singka-singkung nga masulubon, nga makapuyugayon dito. Pagkataho, puloy-an ni Jesus giandam, alam sa tanan na nagtungan. Usaman la, kau na kita, samtang may hayag pa. Kay kung mangit-ngit, wala na'y magapanag. Kay kung mangit-ngit, wala na'y magapanag. Okay, siguro murag na kuha na ang ato bang AFV Brother Libby. So naa naman siguro yung nakasulod sa atong mga viewers mas may na nga ato ng malili diha kay aron nga ato ning mahatagaan og atensyon kining pangutana nga ato nga tubagon karon. Okay, dugang salamat, Brother John. So, bago lagi tayo naka-open, no, kay dunay na problema ta ganiha kay di gyud ma-open. Pero karon, okay na. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mga messages dinhi sa atong comment section sa Facebook. So, kamuntanan among mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers, mga followers sa atong program. Gina-welcome mo namo sa ato nga tulumanon sa Jesus Our Hope. Pwede na mo kapadala og mga messages ini sa comment section nato sa Facebook. Napalihog lang po atong i-share ang ato nga program. Alang sa mga radio listeners, atong gina-welcome karong gabi na. Pwede mong makapadalag mensahe sa mga number namo ni Brother John nga among hatag kaninyo kanunay, or pwede sa comment section nato sa Facebook. No, welcome ang tanan dinhi sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Boy no ato ning sugdan pagbasa ning pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Atong nakita si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat Sister G. Marie sa imong pag-love kanon istong program o pag-like sa ato nga programa o pag-pray. Salamat kaayo. Kanya niya po si Brother Jacob Sumalinog. Happy Sabbath sa tanan. Salamat po sa pag-love, no, Brother Leo Sumalinog o Brother Jacob diha sa Libho. Ato pong nakita si Sienna Rose de la Rama. Locodoro o Mama Ophelia is always watching
Di na Locodoro, Lolodoro na. Lolo ni Lolo Doro and Mama Ophelia is always watching from uh, Tucson Island. God bless everyone and happy Sabbath. Asan Tucson Island? Utlag asa na kay before sa mga nangaging gabi ang ila na kuan man na Tikaw Island na karon na Tukso na. Tucson Island. Tikaw na kaso lang Basig na ay gamay nga island may- diha nga. amot lang. Sa mas Bantayan Island ba? Yes, na mga Hirutungan neighboring islands. Oh. No. Niya pod si Joan Mingo Golimas, pangitaan ninyo si Hioba, samtang siya hikaplagan pa, sangpitan ninyo siya, samtang anaa pa siya sa haduol. Isaiah 55, versikulo 6. Happy Sabbath sa tanan mga listeners o sa FB viewers. So good evening, Brother Joan Mingo Golimas, uban siyong family. Okay niya po si Brother Ronilo Itang, mayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og nagbiyo karon, maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, God bless sa tanan. So God bless also dia Brother Ronilo. Niya po si Sister Lynn of Keria. Ang iyang mensahe, Happy Sabbath, Kuya John o Kuya Libby, og sa tanang naminaw. Send siya og heart og nagampo siya sa atong program. Niya po si Gina Jason Caburnay. Salamat sa pag-pray o pag-love sa atong program. Ato pong nakita ni si Shena Rose de la Rama, Tikaw Island po yan, Kuya John. Tikaw Island na ito. Si Peter to. Okay, salamat kay Shena Rose de la Rama. Ato ning dilikyatan paglantaw higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon tagdon sa ato ning mga nag-like o nag-love sa atong program. Aritas man nag-like ni Brother Ronilo Itang, Brother Basilio Otero Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, Jerry Lumuntad, Samuel Saludar, Johnny Mainit, Nixon Guande Bueno, Roland Neri Ginon, Elmodam Flores. Okay, dirita sa mga nag-heart, niya si Sister Jimari Kalapuan, Shena Rose de la Rama, Aniceto Preselias, Gisa Dugang, Imjon Nailon, Merifel Vargas, Asal Celine of Keria, Elgira Cesar, Napod si Sister Chari de la Cruz Nogas, Aligado Nolia, Ronaldo Bragat, Juan Mingo Goliemas, Narcipi Pilayo Edoliberio, Scout Ranger Senior, Jacob Somalinog o Brother Legion Bersero. Mauna yung mga nag-love, mga hila itong nakita din sa screen karon nga gabi So balik na po ta sa pikas nga screen ato ning tagdon gihapon ang mga messages nga atong nakita dinhi. Okay niya si Sister Chari de la Cruz Nugas. Niya salamat Sir Chari sa pag-love o pag-heart sa ato nga programa o pag-pray, no? Salamat kaayo sa pag-love o pag-pray. Thank you kaayo. So, mga adlaw, invited na yung pamilya nga tos kadlaw na special program. So, good gani karong gabi na special program hangtod ugmang adlaw. Na atay seminar dia about sa family, no? O karong gabi magsugod niya ang mag-lecture sila si Pastor Katani og si Ma'am Katani. So, atong gi-invite mo na mo, Esther Chari de la Cruz Nugas uban siyong family, nindot kaya na nga seminar. Okay niya po si Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Libho nga nagka-meet mi atong Martes nga
kanunay jud ug wa kuno siya palabyon sa ato nga program at gabi salamat kay Brother Godo ug ang Dios magpanalangin kanimo. Okay, niapag yun si ato nakita si Brother Rimelito Sigarino. Happy Sabbath ninyong duha og sa tanan nga nagview og naminaw. God bless. So God bless also Brother Remy oban sa imong family. Ani asad si Emelda Galiaris. Happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath also Sister Emelda Galiaris. Salamat sa imong pag-view sa ato nga programa dinhi sa radio. Okay. Ato ning lantawon pa yun niya si Brother John Michael Sumalinog, nakig-uban nato. Niya si Jaja Aligado Nolia, Chel Notario Aragon. Okay, okay, niapon si Aritas Picas. Ato ning lantawon niya si Nikon Guande Boyno. Okay, salamat no. Salamat sa inyong pagpakiguban ni Apos Mrs. Alex Liaban, nakiguban po nato. Niya po si Jima Jainar Hernandez. Okay, salamat po Sir Jima Jainar Hernandez. Salamat sa inyong pagpakiguban. Okay, niya po si Brother Rupino Moreno. Ang iyang minsay, good evening, Bro Lib, Bro John, og sa tanang kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. Happy Sabbath, God bless. Okay, God bless also Brother Rufino. Niya po si Chel Notario Aragon, salamat po sa paglab ug pag-pray. Niya siya mensahe. Happy Sabbath sa inyo, Kuya John o Kuya Libby og sa tanan. Okay, happy Sabbath also no sa tanan nga naminaw karon kutob sa naminaw karon gabiuna. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome ni alang sa atong mga church members sa Kadwawan Church no. Kadwawan unya home division sa Salibho og bisan pa man ang kadtong didto sa Calib Church. Gina-invite no nga karong gabi mag-start or naamoy mga part dito alas 5:30 ganito ang program mag-start o niya hangtod og mga adlaw. Sila si Ma'am Katani o Pastor Katani nindot kay ng mga seminar nga pagahimuon alang gyud na sa ato makapadasig og sa labi na sa atong pamilya makapalig-on sa atong pamilya. Okay, niya po si Mrs. Alex Liaban. Ang iyang mensay mga igsoon, happy Sabbath sa tanan o kaninyo diha sa radio station. Okay. Happy Sabbath also, Brother Moises Alex Liaban. Salamat po sa imong kanunay gyud nga pagpakiguban sa atong tulumanon. Palihog alang sa atong mga Facebook viewers, followers nato. Palihog atong i-share mga higala. Manay among hangyo kanunay nga atong i-share ang ato nga program para nga mas daghan ang makapaminaw o niya daghan ang mablessed mapanalanginan sa pulong sa Ginoo or sa pangutana nga atong tagaan og tubag dinhi sa ato nga program. Kining ato nga program kamo sa dihang mga listener ihatagan sa muna mog higayon sa pag-participate og namoy mga bolawanon nga tubag dugang tubag sa pangutana ato nang gikalipay higala pag dawat dinhi pwede sa among number ni Brother John, pwede sa comment section nato sa Facebook. Pwede sad mo na amoy mga reactions ba, mga follow up ba tungod tingali kay wa kay masabti. So ato na nga dawaton gyapon dinhi kay kining ato nga demokrasya ning ato nga program pero ang ato nga programa ang inyong pangutana ato yung ibase sa Biblia kung okay ba das Bible kay ang Bible ato ning gituhuan nga mo ni sukdanan sa tanan nga mga pagtulon-an o tanan doktrina o sukdanan ni kay mo ni libro sa otoridad kung maghisgot og parag langit higala
Ang Bible mao ni libro nga authority nga magtug-an nato og asa ang kamatuoran. So kami diri dako kay magrespeto og unsay pagtulun-an nga naa sa Biblia. So mahinungdan nga ang inyong mga pangutanang mudangat dinhi ang mga tubag amo ginang ibase diha sa Bible. Okay, arita ato ning tanawon ni apay ato nakita sa screen. Niya si Fausto John Abayon tuani sa Lanao, Mindanao. Brad, happy Sabbath watching. Nadi si Iligan, watching from Iligan. Salamat kayo na po ka sa Iligan, Brother Fausto John Abayon. Junior ni siya, kay Fausto. Kaya ang papa ani kay Fausto man to senior. Okay, salamat no sa imong kanunay nga pagsunod o paglantaw sa ato nga programa. Kanya niya po si Lemuel Sanchez. Happy Sabbath sa tanang naminaw. Okay, niya po si J. Ma'am Gay Charis Lopez. Happy Sabbath everyone. Niya po si Moses Alex Leban. Salamat sa imong pagpray o paglab sa atong programa. Brother Fausto John Abayon, pwede di ang makagreet ka sa imong mga family diri sa Mabuli. Na kay mga kaliwat diri nga bag-usad nga nahimong kauban sa atong pagtuo na baptize. Okay, ang panahon, mga higala, akong ibalik kang Brother John dihito alang sa pagbasa sa pangutana nga atong sawan karong gabiho na. Brother John. Okay, dagang kayong salamat Brother Libby. Ato ni dugay-dugay na gyud hinuon sa gidning pangutanaha. Pero ingnon talang kani po dili kay karon ra ni na kuan sa atong programa makadaghana. Pero dili man na pwede gud nga dili sad nato ni tubagon mao na nga bisag kadaghan na nining abot sa atoa kay lain ra man gyapon nangutana ato lagi ning tagaan og atensyon, no? Kini ang matud pa dinhi ingon ni Lolo Mario Sir, gidahom ba di ay sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay? Unya ang mga sandikeeper wa man lagi nila dahuma nga ilang gilapas ang adlaw nga igpapahulay. Si Kristo raman, biboy ni Sir, gisugo ra ko ni Lolo Mario. Okay, dagang salamat Brother Biboy, no, sa imuhang gi-text dire nga matud pag gisugo ka ni Lolo nimo Mario. Akong balikan og basa niya kay asa na ba to napindot man hinon ako noon. Okay. Ingon ni Lolo Mario Sir, gidahom ba di ay sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay? Unya nga ang mga sandikeeper wa man lagi nila dahuma nga ilang gilapas ang igpapahulay. Si Kristo raman, biboy ni Sir, gisugo ra ko ni Lolo Mario. Okay, dagang salamat Brother Biboy. Unya ang tag-iya gid aning pangutanaha mao si Lolo Mario. So Lolo Mario, hope nga naminaw ka karon, no? Ang imuhang pangutana talagsaon kaayo ni. Yes, gidahom gid na sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay tungod kay si Kristo magod nagapang-ayo og masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Tungod ni ining panghuna-hunaa sa mga Hudiyo, gusto nila nga ilang patio na gani si Ginoong Hesus. Pero dili lang kay usa sa mga dako nga isyo nga sayop ang mga Hudiyo, dili lang sa ilang pagdahom nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay mo hinungdan tinguhaon lang patyon, kundili nga ang ilag yun nga paghuna-huna nga si Kristo ilang suko sila kay ang Diyos manggod giitawag ni Kristo og iyang amahan. Unya ang mga Hudiyo ang ilahang pagsabot nga nagpakisama siya sa Dios. Niao kini manggod nga kuan, kini alang manggod sa mga Sabbath breaker, no? Abot pasabot mga Sunday keeper. Ang ila magyud ipasabot nga kining adlaw nga igpapahulay wala na kay gilapas na ni Kristo. Mo'y ilang paghuna-huna, no?
Pero kung ato gyud ning sabton pag-ayo kining mga bahina nga naakusahan si Kristo nga iyang gilapas ang adlawng igpapahulay, huna-huna ni sa mga parasiyo og mga iskriba. Nganong mao ni ilang paghunahuna? Kay si Kristo magyud nagapang-ayo og masakiton sa adlawng igpapahulay. Tungod ni ining mga bahina, gihuna-huna nila nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Pero wala. Ha? Huna-huna ras mga Hudiyo nga karon maupoy huna-huna sa mga Sabbath breaker. Din sila'y mga Sunday keeper. Tanawa ha. Kung ato ning tan-awon, ato ning basihon ang gisulti ni Kristo sa Mateo 5:17. Ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. So ingon niini ang confession ni Kristo, nagisgot siya og kasuguan. Karon ang adlawng igpapahulay ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Matud pa ni Kristo, dili kamo maghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Kanang pulong nga pagtuman wa na nagpasabot nga duna siya gisupak. Balikon ko, ang adlaw nga igpapahulay ikaupat kana nga sugo diha sa napulo ka sugo. Karon ingon si Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga mianhi ko aron pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ko dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Nag-ingon siya sa Mateo 5:18, take note, og sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa kadulpok hangtod nga ang tanan matuman. So sigun sa pamahayag ni Kristo nga ang kasuguan pagabantayan samtang niya pang langit ug ang yuta hangtod nga ang tanan matuman. Nganuman tungod kay ang prinsipyo ingon niini Santiago 2:10, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya so sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Usa lang kabahin ang lapas giilan as Ginoong malinapason na sa tanan. Karon kung atong nuntan ang hunahuna sa mga Hudiyo uban sa hunahuna sa mga Sabbath breaker nga karon nahimong Sunday keeper nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay, ang naglapas sa usa naglapas sa tanan, sumala sa Santiago 2:10. Unsa may inyong hunahuna diha nga ang Kristo nga inyong gituohan o giila gipaila sa Biblia nga Dios, si Kristo nga anak sa Dios unya nagmalip na pason dies kasuguan? Husto bagunang inyong mga hunahuna? Ang paglapas sa adlawng igpapahulay dili na kang Kristo kundili iya na sa mga parasiyog iskriba nga ginahuna nila nga si Kristo naglapas tungod kay nag-ayo siyag masakiton sa adlawng igpapahulay. Well, ato ra gud ning basahon o dinhi sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18 dinis imbibi pamatian ra gud ninyo ha. Akong basahon dinhi sa Maayong Balita Biblia sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18, ingon niini ka tin-aw ang nahisulat og ang gipahayag dinhi, matod pa dinhi akong basahon, tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay. Dinhi unsay gilapas ni Kristo ang balaod sa adlawng igpapahulay. Nganuman kay may mga balaod nga iya sa mga Hudiyo gitawag na og misna law, meaning nga mga karagdagan na lang ni nga kasuguan nga iya sa mga Hudiyo, ug unya nangingon nga gilapas ni Kristo ang balaod sa adlawng igpapahulay. Ang gilapas ni Kristo ang balaod sa mga Hudiyo sa adlawng igpapahulay. Dili kay ang igpapahulay iyang gilapas.
Kay kun atong tugutan nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay, ang naglapas usa nahimo mang malinapason sa tanan, malinapason di ay si Kristo. Unya sumala sa Juan 3:4 nga ang pagpakasala mo'y paglapas sa sugo. Karon nagpakasala di ay si Kristo. Tungod aning mga bahina, huna-huna man ni sa mga Hudiyo nga maupoy ginahuna sa kadaghanan karon nga tuad dapig sa mga kaaway ni Kristo. Unya akong basahon dinhi, kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlang igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So dunay duha ka mga accusation dinhi nga giunahuna sa mga parasiyog iskriba batok kang Hesus. Una, nagapangayo siya og masakiton sa adlawng igpapahulay. Pangalawa, ang Dios giila niya nga iyang amahan og nagpakisama si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Karon mao ning mga punto kang kinsa man gyud ning hunahuna nga gilapas ang igpapahulay, iyas mga parasiyog mga iskriba mo na nga karon pod ang mga Sabbath breaker naghunahuna pod nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. So tandaan nato na karon kun atong basahon ang Juan 3:4, ang tanan nga nagpakasala nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo. Karon kay gilapas maga ni Kristo ang igpapahulay, ang naglapas usa nahimo mang malinapason sa tanan. Unya sa atong gibasa, ang paglapas sa sugo maong pagpakasala, kay ang pagpakasala mo paglapas sa sugo. So si Kristo di ay nagpakasa, kay gilapas man di ay ni Kristo ang kasuguan. Pero ang confession ni Kristo nga wa siya man ni aros pagbungkag kundili sa pagtuman sa kasuguan. Nahimo lang kining ingon niini tungod kay sa atong kapanahunan karon nang lutaw ang mga Sunday keeper ug unya sila nahimong mga Sabbath breaker. Ug kun atong tan-awon gyud ni dinhi mga kaigsuonan, ayaw gyud mo kalimot base sa gipamulong ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon, matud pa ni Lolo Mario sa gitext diri ni kinini ang ni Brother B-Boy, kay gisugo man siya siyang lolo, nga matud pa nga numan nga sila nagunahuna ang mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay kay nag-ayog masakiton, samtang ang mga Sunday keeper wa man sila maghuna-huna nga ilang gilapas ang adlawng igpapahulay. Mahitungod ni ana Lolo Mario, ilan na nga kaugalingong tulubagon sa Ginoo sa adlaw unya sa katapusan. Nasayod ko nga sa makadaghan ng panahon ug higayon kining mga bahina na paabot sa atong programa ug ato ning gipasabot og daghan ang nakasabot. Naa sa nagkalain-laing mga pundok, ang uban kanila mga pastor, ang uban man tuod mga membro, pero naghulat lang ni og husto nga panahon nga ilang talikdan ang ilang kasaypanan ug mosunod sila dihas Ginoo. Pero sa pagkakaron gud naa pagyud ni kanibang kwartang fake mura man gyud pud ni og tinuod nga kwarta, sama nga ang pagpangalagad sa Ginoo naapoy fake nga mura gyud pug tinuod, Dios nunon pod. Pero ang tinuod pagkasulti, ang ato ra gyud basihan diha sa pagbalik ni Kristo, duhara karniro ug kanding, matarong og dautan, dadon sa langit ug unya ibilin sa kalibutan. Sa pagbalik sa atong Ginoo, duha ra gyud ang tao, matarong og dautan. Ug unya timan-i, nga kining mga bahina wala nila giila nga ang pagbantay nila sa adlawng Domingo, naglapas sila sa adlaw nga Sabado. Tandaan nato na. Pero hinumdumi nga ang tanang mga butang nga anian ining kalibutan na pagasunugon pinaagi sa kalayo. Nag-ingon ang ikaduhang Pedro 3:10 ngadtos 12, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labing kainit
ug pagasunugon ang buhat nga ania niini. Sanglit nagapaabot man kita sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang pagabuhaton nga iyang gisaad kanato. Naa di ay bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Ginoo nga iyang gisaad kay kining yutaa iyang pagasunugon o pagatunawon pinaagi sa kalayo. Kung siya nagsaad nga maghimog bag-o nga langit ug bag-o nga yuta, duna bay pagsimba gihapon didto. Ug kung duna may pagsimba ang pangutana Domingo ba? Kung imong basahon dinhi sa Biblia sa ni Pari Manuel Yap dinhi sa duay version nagsulti og mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan gikan sa usa ka adlaw Sabado ngadto sa adlaw Sabado ang tanang mga tawo manganhi sa akong atubangan aron sa pagsimba kanako. So ginapamatud-an dinhi nga didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta duna gihapoy pagsimba diha sa Ginoo nga ang tanan nga mga katawhan mangadto sa atubangan sa Dios aron sa pagsimba. Unsang adlaw ni Domingo. Kun sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang tanang mga tawo mangadto sa atubangan sa Dios aron sa pagsimba. Ang pangutana asa man paingon pud unya ang mga Sunday keeper kinsa may ilang simbahon nga ang tanan nga mga katawhan magasimba man sa Dios sa adlaw nga Sabado, adlaw ipapahulay. Karon ang mga Sunday keeper kinsa man unya ilang simbahon ni ana nga wa man ginaisugo sa Biblia, wa man na isugo sa Ginoo. Pero ang yawa nagalimbong lamang diha sa hunahuna o kasing-kasing sa tao, apan salamat nga sa dili paulahi ang tanan ang pulong sa kamatuoran nga nagdala og kaluwasan sa inyong mga kalag karon inyo nang nabatian. Higala, ang giingon sa Biblia sa Hebreano 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Higala na dungog na ninyo, nabati na ninyo, nahibaluan na ninyo, nasabtan na ninyo, natinawa na mo, hinaot pa nga dili ninyo pagpagahion ang inyong mga kasing-kasing. Agig dugang pagpasabot o pagpatinaw sa nakasabot o natinawa na nga mga una-una ninyo, atong pamation si Brother Libby Claves. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana. Ato sa ning basahon makadiyot, ato nakita din sa screen, mga nahidugang nakikuban nato. Niya si Million Silasol, salamat sa paglab o pagpray sa ato nga program. Niya po si Gisrel Mas Aranyo. Amin. Okay, thank you. Niya ato ning lantaw ning mga nahidugang nagtan-aw sa ato nga program karon. Okay, ato ning tan-awon mahigala. Okay, ato nakita dinhi si Ninya Nicole Sumalinog. Ato pong nakita si Rolly Codira, Maylin Codira Batak. Tapos RG Moore, Punay Vargas Ibanez, Arlene Bolambao, Coliamot. Tapos Gisrel Mas Arinio, Jaja Aligado Nolia. Niapod si Rose Jane Carabio. Okay, mao ni atong mga nakita onya dirita sa pikas nga screen ato ni tanaw ning nahidugang ni Aster Lovely Diheto, ni si Nats Lucero. Mayong gabi inyo diha ga sa kuan sa Malabon, Metro Manila. Thank you sa pag-view. Tris Jamin Jaime. Okay, mao ni ato mga nakita nga nahidugang sa naglantaw sa ato nga program karon. So moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutanag. Yung sa to paghanaay, Brother John? Mao ni ang kuan Brother Lebe, mao ni ang kinini ang gi hanay nga kuan niya ang hanay sa iyang pangutana nga kuan man ni ang nangut iya gini nga pangutana ni Lolo Mario pero si Biboy lang ang gisugo kay sa pagpa-text ba. Ingon dinhi
Ingon ni Lolo Mario Sir, gidahom ba di ay sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay? Unya ang mga Sunday keeper, wa man lagi nila dahuma nga ilang gilapas ang igpapahulay. Si Kristo raman. Biboy ni Sir sa ni Sir gisugo rako ni Lolo Mario. Okay, salamat. Wala sila nagdahom tinuod nga ang igpapahulay ilang gilapas. Kay ilam na i-twist nga ang igpapahulay ko no, Domingo. Sila nag-ilis-ilis ba? So, dinhi sa Juan 5, versikulo 18, kana dihang termino nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay, dili na huna-huna sa iyang sumusunod. Doon na may duha ka klaseng Hudiyo sa una. Mga Hudiyo nga mituo kang Kristo, sumusunod di Kristo katong mga followers Jesus Christ, sama siyang mga apostolis, siyang matinunan, o kadtong mga nakabig ngadto sa Kristohanong pagtuo. Mga tao to sila nga nagsunod kang Kristo, pero kadtong mga Hudiyo nga wa motuo kang Kristo nga Dios, wa motuo nga si Kristo mao ang Mesiyas nga menes kalibutan, kadtong mga tawhana nasuko sila sa gihimo ni Kristo sa pagkaigpapahulay nga nanambal siya og nangayo siya masakiton. Nga naman, kay ang mga Hudiyo gud higala, aduna sila'y ilang gipakapin nga balaod sa papahulay. Ilang gipakapinan, kanang misna, gitawag nag traditional law of the Jew. Mga binuhat nilang balaod ba, nga ilang gipakapin sa adlang o pahulay. So naghimo silang balaod, aron maistrikto yung maayo ang igpapahulay. O gusto nila nga si Ginoong Hesus ilang pasundon sa ilang balaod. Mahitungod si igpapahulay. Ang igpapahulay na pero gusto sa mga parasiyo nga si Ginoong Hesus ilang gapuson sa traditional law nga ilang gihimo or mis na law mga higala. Unsa bagud ni ang balaod sa misna? Muhatag lang ta og sample no alang sa mga kahigalaan nato nga wa kayo'y background ani. So atong tagaan og pipila ka mga kasayuran. Ang misna matod pa din traditional law of the Jews. Dunay 39 matod pa sa Bible commentary. Dunay 39 ka mga balaod nga ilang gipakapin, gipasubra nila aron ilang paghimug-atan ang adlawng igpapahulay. So sa may usa sila mga balaod. Okay. Gitugot sa ilang balaod nga duha nga tustulo ka milyas ang pagpanaw sa igpapahulay. Musubra na ganina, makasa ka. Sa misna na. O niya, paglapas ka na sa balaod sa igpapahulay, kung manamin ka pagkaadlang Sabado, ila sa traditional gyapon na nila, ilang hinimong balaod. O niya, ang pagkadagkot og kandila, dili pwede sa adlaw Sabado o pagdagkot og kalayo. O magdagkot man jud ka, mag-hire ka og dili Hudiyo nga mo'y padagkoto nimo sa kalayo. O niya, giisip nila nga paglapas sa adlaw nga pahulay, kanang manluwa ka anasdaan sa Sabado may papahulay. Kay base og matubigan ang balili, mabuhi, makasa ka, so di ka manluwa. O niya, ang pagdala og panyo pagkaigpapahulay, makasaasad ka ana, gawas ko ng panyo gitahi diha sa imong sinina nga di na isipong panyo kundili kabahin na sa imong sinina. So grabe kay na ang ilang balaod. O niya, unsa pa yun? Ang ilang balaod, makasala ka kung mag-ayo kag masakiton. Mato pa niyo nga, these are the laws that say that a sick person must not be treated medically
on the Sabbath. So, munang balaod nila nga ang taong masakiton dili ka na pwedeng tambalan sa adlaw igapahulay. Kinahanglan paliwason usa ang adlaw Sabado. Tambalan gani mo adlaw Sabado, kasa ka. Amo na ila magantos yung taong masakiton, pasyente. May lang ganing makaantos ug mamatay. Pag-anhi ni Ginisos, kanang balaora, wa na niya tahura. Mabuto na giingon ni Ginisos diya sa Mateo 15 or Marcos 7, City nga 9. Tawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gitudlo, ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So gipadayag ni Kristo nga useless lang to. Kadtong mga balaod nga ilang gihimo, nga ilang gitudlo, ingon nga balaod sa Dios, ingon si Jesus, kawang lang ang inyong pagsimba kanako. Para kang Ginusos, ang pag-ayog masakiton dili paglapas. Pero para sa mga parasog eskriba, katong mga Hudyo nga kontra, nakikkontra kang Kristo, nakasa si Kristo, kay naglapas, kay nangayo siyag masakiton sa pagkaadlaw ng Sabado. Ang gihimo ni Ginusos, giayo niya ang katong masakiton, 38 na katuig nga nagmasakit, pero anang Sabado, gina niya nga, gusto kang maayo? Siya, gusto maayo, pero walang kayo makatusrod na kustubig, kaya na may makauna. Sige, tindog dada imahigdaanan. Adlaw Sabado, naayo ang masakiton. Nangasuko ang mga Hudyo. Nga naman, kay pag naglapas si Kristo sa ilang traditional law, may tungod siya pahulay. Ang adlaw pahulay na, gibuhat nas Ginoo para sa kaayuhan sa tao. Mao nang si Ginusos, adlaw Sabado, nangayo siya masakiton. Gi-question bitaw siya sa mga debatidor nga mga parasiyo. Sa diha nga, dunay kamot, tao nga ang iyang kamot na kulos. Ilang gipangutana kay Sabado ang pagniya giayo. Dini sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 10, matod pa dinhi, og tanawa dito'y usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. Og aron ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nilang nagingon, oyon ba sa kasuguan ang pagpangayog mga sakit sulod sa adlaw nga pahulay? Oyon ba? Permitted by law or it is lawful ba sa adlaw Sabado ang pag-ayog masakiton? Sulod sa adlaw nga pahulay? Unsay tubag ni Kristo? Kung imong ipadayag basa nga 11, paingon sa 12 higala, ingon si Ginusos, permitted by law. So sa ato pa, gitugot sa balaod sa adlong igpapahulay ang pag-ayo og mga masakiton. So kanang word nga permitted by law or it is lawful, wa na wagtang igpapahulay. Permitted by law, naa ang balaod igpapahulay, wa ilisde. Wa bungkaga ni Kristo. Pero para ni Kristo, ingon siya, gitugot na sa balaod sa adlawng igpapahulay ang pag-ayo og masakiton or pagluwas og kinabuhi sa tao. Gitugot na. Pero para sa mga parasyog eskriba, wa gitugot sa ilang balaod. Pero kang Kristo, si Kristo ra ba sa Marcos 2:28, siya ang Ginoo sa adlaw pahulay. Sa ibang version, siya ang magbuot kung unsay angay buhaton sa igpapahulay. Siya ang magbuot. Dili kay ang mga parasyog eskriba mo'y magbuot para niya. Siya ang Ginoo, matupasubiya. Si Kristo mao ang Ginoo sa igpapahulay. Kay siya mang Ginoo, so siya'y magbubuot, may galag. Usa yung pagbuot, gitugot ang pag-ayog masakiton adlaw Sabado. So isyu na sa mga kaaway ni Kristo nga si Kristo naglapas. Og mausa ni giuyunan sa uban nga mga tao, nga mga dili Sabbath keeper. Ning pabor sila sa mga Hudyo nga kaaway ni Kristo. Nga naglapas kung si Kristo waoy.
Ingos Kristo uyon sa balaod, pero ilag yung uyunan og sige ang huna-huna sa kaaway ni Kristo kadtong mga parasyong iskriba nga si Kristo naglapas. O gani, di lang kay gilapas lang ipapahulay karon, giilisdan jud ang adlaw ipapahulay sa Ginoo og laing adlaw. Kini ipapahulay sa Ginoo. Pwede ba rin ilisdan? Mausa ba din ini? Okay. Sa atong mabasa sa Levitico 23, versikulo 3, ingon ani atong mabasa sa Contemporary English Version. Leviticus chapter 23, verse 3, you have 6 days when you can do your work, but the seventh day of its week is holy, because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kining balaura, dili jud mausab higala. Kay wa mausab, nagpadayon hantod karon, o kining balaura, magpadayon gani sa bangong langit pangyuta, sumala sa Isaiah 66, 22 o 23. Wa naman tayo time sa di pahingpit tapuson ng aton tulumanon niya ang atong timsong. Mga higala, mag-ampo kita. Silimbahan ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa bililong mga kamaturan na paabot sa lunog na minaw. Panalangin ni silang tanan. Dadas kayag sa kamaturan. Ipangayo na mo kini. Tungod lang kang Kristo nga among